Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:14 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, pagbukas na sa bus rapid transit kon BRT sa syudad sa Sugbo, gayong wa maghatag og dakong epekto sa dagan sa trapiko sa Dakbayan. Cebu South Bus Terminal nagsugod na sa asphalting sud sa pasilidad. Samtang nagbayan selog sa kanan, diin ang modus mo ang pag-abang og sakanan sa lain apan di ay kini ibaligi gamit ang peke nga dokumento nadakpan sa Highway Patrol Group 7 o sa siyang gibiktima, retiradong general sa kapulisan sa Central Visayas. Samtang kapin 400 ka mga DepEd personnel sa Dakbayan sa Talisay formal nang nanumpa sa katungdanan naman sa ilang promotion. Mga kata mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Campos, matod sa ato mga balita news updates. Adong Biyernes, Marso 13, mga kasama Friday the 13th. Kumusta man iyong kahaponon karon? Weekend na sa mga kasama, atong uban nga mga kaigsuunan, busy na usab karong orasa, panikay-sikay, labi na sa pag-andam, paingon sa panihapon. Unsa may inyong potahe karon? Sa may giandam pala sa panihapon, naminaw sila mga Radio 612 o gingon man sa atong digital platform DYHP Arimen Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Siguraduhan nga naka-like ha o naka-follow sa DYHP Arimen Cebu Facebook page o ang Facebook page official ni Attorney Rufil Fernandez Banyok kada dunay blue check mark, Attorney Rufil Fernandez Banyok official Facebook page. O karon sa detalye na sa atong mga balita, pagbukas sa bus rapid transit kon BRT sa syudad sa Sugbo, gayong wa magkahatag og dakong epekto sa dagan sa trapiko sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Why na kung epekto sa dagan sa trapiko syudad Sugbo ang pagbukas na sa bus rapid transit kung BRT. Kini may padayag ni Raquel Arce, ang labaw sa Cebu City Transportation Office kung CCTO. Giangkon hinuon ni Arce nga kasanatyo para kuot sa dagan sa trapiko ang Dan Iscario. Apang giklaro sa labaw sa CCTO nga naanad na ang mga tao niini tungod kay taw-taw nang nagdagan diha sa maong daan ang mga bus nga gigamit sa ruta sa BRT. Kanina bus, wala siya naka inuntang nakahamper kaya di na managaan. Bakon ang tanan sigurong bus mutaga na at ilahang repair, sila pa kada ilahang repair, kana murag problema gid sa ana. Si Raquel Arce, nasa nga 17 pa lang ka bus ang unang palagan sa BRT, apan gayong 30 ka mga unit ang gikinahanglan niini. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:17 sa kahaponon, samtang ang Cebu South Bus Terminal nagsugod na usab sa asphalting. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gisugdan na ang gihimong pag-ayos sa aspalto o drainage work sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT sa dili pa ang mahal nga adlaw diin gilauman ang pagdagsa sa mga pasahero. Kini mo'y gipebaw ni Terminal Administrator Ahmed Quizon human giaprubahan ang moabot sa 12 milyones ka pesos nga proyekto nga gipanguluhan usab sa 1020 allied developers. Maton ni Quizon nga bisan og nasayo pa sa Oktubre sa miaging tuig na aprubahan na ang maong proyekto, nagabaton gihapon og kalangay ang pagpatuman niini tungod sa sunod-sunod nga dili maayong kahimtang sa panahon. Lakip sa maong proyekto ang kapin sa 3,000 metro kwadrado nga groundworks nga himuon by segment nga gilaumang mahuman sulod sa napo ka adlaw gikan sa alas 9 sa gabi hangtod na sa alas 5 sa buntag. Aron masiguro nga mahuman ang maong proyekto, gikinahanglan usab nga mahawanan ang ubang bahin sa terminal. Tungod niini, temporaryong gibalhin ang designated nga terminal sa mga van for hire nga mga units duol sa Tabuan Public Market. Subay niini gipasalig hinuon ni Quizon nga moresume ang normal nga operasyon sa terminal subay sa pagkumpleto na sa maong proyekto. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Veloso DWHP Tatak
RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:20 sa kahaponon, samtang di ay nagbayan sa log sakyanan, di ang modos mo ang pag-aabang og sakyanan, apat ibaligya di ay, ngato sa lain, mugamit na og mga peke ang mga dokumento, nadakpan sa Highway Patrol Group diin, ang iyang usas gibiktima, awa pa ganiya pa sa ilua ha, gibiktima pagihapon kining usa ka retiradong general sa PNP sa Central Visayas, kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Lalaki nga negosyante ang nadakpan sa mga sakop sa Regional Highway Patrol Unit 7 persikat sa warrant of arrest kag giluwatan sa korte sa kasong anti-carnapping law. Alas 9:30 karon ng buntag dito sa Banawa, Barangay Guadalupe. Ang akusado giilang nga si Brian Anthony Jigo Sabillon, 46 anyos, taga Visitacion Street, Osmeña Boulevard sa Dakmen sa Sugbo. Ang RHPO 7 sa pagpangulo ni Police Major Silvestre Sinya Jr. ubos sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Wildimar Chu, miserve sa warrant of arrest kag giluwatan ni Judge James Stewart Himalaluan, ang presiding judge sa RTC Branch 7 sa Dakmen Sugbo sa kalapasan sa Republic Act 10883 kung New Anti-Carnapping Act of 2016 nga pinitsahan itong Enero 19, 2026 kadto gitugot nga piyensa nga balor 300,000 pesos. Bato ni Police Major Silvestre Sinya Jr. nga ang modus akusado mao ang rentangay. May pasabot si Sinya nga ang rentangay mao ang pag-abang og sakinan ug kung makuha na niya kini, himuan na niya kini og peke nga dokumento nga nakapangalan na niya ug iya na kining ibaligya. Usa sa mga biktima ni Sabillon mao ang retirado nga Police General diin ang iha nga Toyota Grandia ang giabangan apan wala na kini giuli og nasuta nga gibaligya na kini sa usa ka politiko dito sa Leyte nga iyang nahulman og kwarta nga balor 400,000 pesos. Sa miyaging tuig usa ka negosyanteng inchik ang iha nga nabiktima nga taga Rehiyon 8 nga maoy mipasakan niya og kaso ngadto sa korte. Ang iyang modo sa rintangay, kuhaon niyang kinaya sa iyang rintahan, kuha na, di ba, salig, trust man niya ang kuhan. Anton masalig na niya, sige siya bayad, until nga yan ang mabuhatan o papel nga yan mabiligyan sa lain. Same time, iyang kulateral po sa iyang mga hulam. Si Police Major Silvestre Sinya atol sa pagkasikop sa akusado dunay duha ka mga sakinan nga ilhaga na hold kini mao ang Toyota Avanza nga gipaligya sa usa ka Koreano ug usa ka Toyota Innova nga ginakdaonon ta niyang ibaligya gamit ang peke nga dokumento apan wala ni kini mahinayon. Nagtuo si Sinya nga doon pay daghan nga mga biktima si Sabillon nga wala pa lang nga moreklamo nga tungod ani miawag ang HPG7 nga mobisita sa ilang buhatan aron masusi kung nabiktima ba sila sa ilang dinakpan. Kasama mo sa Highway Patrol Group 7 ang iyong radyoman Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:22 sa kahapon ug kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw rin kambin magsakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Duna kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo buho, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang makapanidot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sila 5:24 na sa kahaponon sa itong DYHP Answer to Win promo. At na kikahigayunan nga makadaog og 200 pesos GCash. Pinagi lang sa pag-follow sa itong simple kaay nga mechanics. I-like, i-follow DYHP RMN sa Facebook page o ang Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyok Official kanang dunay blue check mark. O gingon man i-share ang atong live program karong hapuna.
200 pesos lang. Kung ako na kayo nag-abag sa atong adlaw-adlaw nga panginhangnan, labi na pamugas magali, panudaan ng galiaw, makatawid na po ng 200 pesos. Ato pangutana karong hapon na makasama, unsa may gibuksan karon nga matang sa transportasyon sa syudad sa Sugbo nga nihulagway way nakamugnag na kong epekto sa dagan sa trapiko sa dakbayan karong adlaw. Ang report ni Radio Man Eli Bolonos. Unsa man to nga mode sa transportation sa syudad sa Sugbo nga gibuksan karong adlaw, nagsugod na sa pagbiyahe katong mga dagko nga mga bus diri sa dakbayan sa Sugbo. Ang inyong tubag magkasama i-comment lang sa atong comment box karon sa atong live program sa DYHP News Updates. Kini mao ang DYHP Answer to Win promo. Samtang sa dugang pang balita, kapin sa 400 ka mga DepEd personnel sa dakbayan sa Talisay formal nang nanumpa kuman ma-promote sa ilang mga posisyon. Kasama mo sa balita Radio Man, Remart Pugo. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, formal nang nanumpa ang 418 ka mga newly promoted teachers ug school heads sa dakbayan sa Talisay karong adlaw Marso 13. Gipanguluhan usab ni Department of Education kon DepEd Secretary Sani Angara ang oath taking sa maong mga DepEd personnel. Ang ilang promotion ubos sa Expanded Career Progression kon ECP, usa ka programa sa DepEd nga maghatag og suporta sa padayong paglambo sa mga magtutudlo ug moila sa ilang kahanas ug dedikasyon sa pagserbisyo. Kasama mo sa balita, ako inyong Radyoman na Remart Auristila Pugoy, DYHP Tatak Aramen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di panimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 makakasabag i-recommendar sa mga medical doctors ug 100% ang gihimo sa Life Extension sa USA. Og di lang kana ha, nagtanya og libreng medical check-up ang Life Extension Vitamin D3 sa mga clinics ni Osmeña Boulevard, Cebu City, Bayon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, makakasama og sa Konsolasyon na sa Barangay Kansaga, ADM Building. Good news! Lumikan kay karong Marso 16, ipahigayon na usab ang mid-month sale. 10% discount alang sa tanang Life Extension products sa Cebu City o sa Konsolasyon Branch. Og libreng ECG alang sa unang 30 ka pasyente sa Cebu Branch only. Samtang free sugar monitoring sa first 20 ka pasyente sa Konsolasyon Branch makasama. Ang Life Extension Vitamin D3 rekomendar nga imnon bisan sa mga cancer patients o nag-anto sa ilang taas nga blood pressure o blood sugar. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sila 5:28 na. Pagpanindot sa Pajara Park sa Mandaue, sugda na karong tuiga. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Gipresentar ngadto sa mga opisyal sa Lakbays Mandawi ang plano alas pagpanindot sa Pahara Park ilawom sa Marcelo Fernand Bridge. Ang proyekto nga sugdan karon tuiga plano butangan og playground alang sa mga kabataan, multi-purpose court nga magamit sa lain-lain nga mga sports, skate park, amphitheater nga magamit alang sa mini concert ground, outdoor nga movie screenings, parking lots ug walkway nga magamit alang nitong gusto nga mag-jogging o mga running events. Ang pangu sa PGAA Creative Design nga si Architects Paulo Alcazaren mo di presentar sa development plan ngadto sa mga opisyal
sa Mandawi nga gipaguluhan ni City Mayor Tadeo Jonky Uwano, Kongresista Emery Lollipop Uwano Dizon ug uban pa nga mga opisyal sa syudad. Lakip sab sa plano ang pagbutang og restaurant ug cafe nga himong adto bukaon ang mga manuroy samtang anaa sa park. Gipaabot nga mahimo unya kining atraksyon diha sa Mandawi gawas nga aduna nay masuruyan ilawom sa Marcelo Fernand Bridge. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang inyong Radio Man Candalinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:29 na sa kahaponon sa DYHP Answer to Win promo karong hapuna mga kasama. Ato balikon ha, ang ato ang pangutana. Unsa man tong mode of transportation? Unsa man ang gibuksan karon no nga nagsugod na sa pag-operate? Diri sa Dakbayan sa Sugbo, no kato mga dagkong buses unsa man to siya? Unsa may mga tawag ni ini? 200 pesos ala sa swerteng makadaog. Lagi sa pag-like og follow DYHP Arimen sa Facebook page Attorney Rufil Fernandez Bani. At oras alas 5:30 sa kahaponon, nakig-meeting na ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA sa Philippine Airlines kon PAL kauban ng mga welfare officers laing overseas post aron sabutan o gaplanuhan ang charter flights alang sa mga OFWs nga apektado sa gyera karon dito sa Middle East. Subay din ni pirma sa laing kasabutan ang OWA ug ang PAL alang sa ilang koordinasyon o pagpangandam aron makauli na sa Pilipinas ang mga Pinoy workers na apektado sa tensyon dito sa Middle East. RMN DYHP Flash Report. Napoy mga bombero nga nagsirin karong orasa, dirige nilabay sa atong sibiyaanan sa Capitol, Iscario Street, asa kaning dapitang alarma sa sunog. Radyoman Paul Lauro sa Flash Report. Radyoman Paul. Radyoman Aida, ika-unom na ni nga mga alarma sunog di yun noon kadako kasama ang Aida. Karon ning bag-o, diri ni sa may barangay Busay ni atong Dakbayan Subo doon ni sa paanakan center nila onya working fire ni but manageable rin. So nakaya rin ni sa pipila ka mga unang fire trucks nga gipada karon sa Cebu City Fire Office. Karon bag-o ang ilang engine 4 yan niya magbase sa Barangay Guadalupe. Mao pay paglabay diri sa atong Sibianan. Onya ni radyo na sa dito ang atong unang fire truck na okay na, wala ay problema no dito sa Barangay Busay. Yan doon ay post-fire po sa Mandawi City. Gidagan niya po ni sa atong mga fire truck dito pero wala sa naikoy daw kasama ng Aida no. So karong adlaw sa Cebu City lang maghisgot. Mao na ni ang ikaunom nga alarma sa mga sunog nga ilang gidagan. Dili noon tanan balay ang involved niini. Doon ay mga basura, doon ay mga kining container van diri dapit sa may Mambaling SRP nga gidagan sukad nila kaganiha nga buntag. So kining bag-oron wala koy daw no, di lang marato lang ato mga sukig di pabinaw, ilabi na kining mobiling ron sa ilang mga sakyanan nagtune na to unya nilabay sa tungod nila kining nagsirin nga fire trucks o gablaka asang sunog. So ano ni koy daw diya sa may Barangay Busay ni siya kasama nga Aida. Kasama mo sa Flash Report ako inyong kasamang Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Salamat Radyoman Paul Lauro on standby alert sa mga alarma diri sa Dakbayan ug Metro Cebu area mga kasama. RMN DYHP Flash Report. At oras alas 5:32 sa kahaponon, samtang sa dugang pangbalita sa kauluhan, girekomendar karon ni Independent Commission for Infrastructure kon ICI Chairman, retired Justice Andres Reyes, na undangon na ang operasyon sa komisyon. Kini human gisubmite na karong adlaw ngadto sa Office of the Ombudsman ang tanang nakuhang dokumento, ebidensya ug findings gikan sa ilang gihimong investigasyon sa mga anomalusong flood control project.
sa pikas bahin gikumpirmar karon sa Office of the Ombudsman ang pagdeputize sa National Bureau of Investigation kon NBI aron beripikahon ang identities o background sa giingong 18 ka mga kanhi ex or kanhi mga tao, mga personahe ni former Representative Zaldico. Matod sa report, ang mga individual nagpailang bagman ni ko ug matod pa adunay mail or matod pa adunay ubay-ubay nga mga maletang kwarta sa lain-lain mga opisyal gipang endorso, gipang hatag ngadto sa mga politiko. At oras alas 5:34 na magkasama sa dugang pang mga balita, DYHP Sumbunganan Updates. Sa atong pagbalik human sa mga pahinumdum. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.